Nakoy pangutana, magulang ba ka or ikaw ba ang kinamagwangan sa tanan nga mag-igsuon? Kabalo ba ka igsuon nga dako kaayo og privilege or dako kaya ang or lagi interest si Lord sa kinamagwangan sa tanan mga igsuon? Na siya specific nga panalangin nga gihatag. Kumbaga mo na siyang gitawag nga birthright, no? Ang usa ka tao nga kamagwangan malalaki or babae, ang gipasabot nga nung gitawag siya nga birthright is na atay katungod isip nga kita ang kinamagulangan sa tanang manag-igsuon. And ang usa ka tao o nga kamagwangan, dagan siya privilege, dagan siya advantage. Dayon pag-abot pod sa inheritance, dako pod siya og bahin. Kung moingon ka og sa inheritance, then naapod siya authority as a magulang. Now, kabalo man, di ba, kung unsa ka importante, kung ikaw ka magwangan ka nga igsuon, kung kabalo ka sa halaga nimo, isip nga ikaw nga magulang anak, dili nimo basta-basta ibenta, dili nimo basta-basta ibaylo ang imong pagkamagulang tungod lang sa mga butang. Amen. Pareha ni Esau, di ba? Kaluha sila nga mag-igsuon ni Jacob. Si Esau ang una ni gawas, apan kani si Jacob gahawiran pa niya ang tikod ni Esau. So, para makagawas sa podsag sunod. Pero tungod kay wala kayo gi-value ni Esau ang iyang pagkamagulang o wala niya na handle og tarong. Tungod sa iyang kagutom, gibaylo lang siya sa sabaw aron mawala ang iyang birthright. Kabalo ba ka igsuon kung unsa ka importante ang birthright? Wala na nagmatter si Lord kung ikaw una gipagawas sa kalibutan or ikaw ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikapito o pila ba mo kabuk igsuon. Now, wala na nagbase si Lord ana. Ang gibasihan na ni Lord is ang imong interest, ang ang willingness to obey my commands. Kaya bisan pagka magwangan ka, kung gimisuse nimo ang gi-interest ni Lord sa imo or wala nimo gipaminaw ang Ginoo, wala nimo siya gi-obey, posible na ihatag ni Lord sa katong interesado nimo nga igsuon. Amen? Daghan kayo nga cases nga si Jacob ikaduha siya nga igsuon, nga si Esau kay kamagulangan, pero tungod kay wala kayo interest si Esau o wala kayo siya dili valuable para sa iya ang authority nga gihatag ni Lord sa iya, tuwa kang Jacob na padulong. Amen. So makita po nato kung unsa ka eager si Jacob, kung unsa gid niya gisakripisyo ang tanan, kung unsa gid siya nag-take risk para madawat na niya nga blessing. Amen. Og same gihapon kang Jesus Christ. Di ba makita nato si Jesus Christ, makita nato sa Colossians, no, 1 versikulo 15. Nga si Kristo mao ang nakita nga dagway sa dili makita nga Dios, siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang butang. Amen. So sa overall igsuon dili ta kailangan mag-away nga ang magulang ra gid ang panalangin na ang ikaduwa di ay dili. Sa overall gid igsuon ang kinamaguluangan ginato is si Jesus Christ. Amen. So kung kita mo obey ta sa iyang mutuman ta sa iyang kabubuton, mahimo tang iyang mga manghod. Kay siya man ang mas labaw sa tanan. Ug makita po nato na siya sa Roma 8:29. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa tanang mga mag-igsuon. So sa overall igsuon, si Jesus Christ ang kamagwangan sa tanan. Kung ikaw gipakita sa tuwa ba nga si Jesus is the firstborn, kung makita ta sa physical nga aspeto, ulahin na niabot si Jesus Christ in a human form. Pero nganong siya man ang giinteresan, nganong siya man ang pinakauna sa tanan, tungod kay siya ra ang nakabuhat ani. Amen. Nakalatid na daan, nakalista na daan nga siya maoy heir of all things, tagapagmana. Tungod sa iya nabuhat ang tanan. Gi-interest sa iya sa Dios ang tanan. So nagpasabot igsuon nga whether ikaw magulang or manghod, kung wala kay interest sa kingdom ni Lord, ihatag na ni Lord sa uban. Muna nga, kung i-misuse nimo ang birthright, kung i-misuse nimo ang imong pagkamagulang, wala nimo ni gigamit og insakto, posible ni ihatag ni Lord sa imong manghod, sa ikaduha, ikatulo, ikaupat. Tanawa gani si David. Dili man kamagulangan si David, pero sa dagan nga kamagwangan niya nga maigsuon, pero nganong siya pa man ang gipili. Tungod kay nakita ni Lord nga wala sa ilang kamagwangan ang akong gipangita, kundi nasa kinamanguran nga mao si David.